Ngayong hapon, kano sa man to mahibaw-an ang final nga listahan sa mga pangan sa mga kandidato karong maabot piniliay? Well, according to the timeline of the Commission on Elections relative to the 2025 national and local elections, ang mopagawas ni sa final list of candidates ang Law Department karong pitsa 18. But hopefully, walay mga glitches nga nahitabo para ma-final na gyud ang pagpakadaog sa mga listahan sa mga batantes. December 18. Oo. But ako, I make a formal request to the Law Department na kung mahimo padalhan namin copy dire para we will be able to publicly disseminate the list of candidates at the same time for our reference sa among opisina. So sa pagkaron di ba nato mahibaw-an? Sa pagkakaroon, wala pa. Kani bang like usa ka kandidato unya gi kanselar ang iyahang COC sa Comelec Second Division. Napa ba siya legal remedy? Unsa may angan niya buhaton? Pwede ba siya makadangop sa Comelec Inbank niya na? Well, actually, ang kaso sa Comelec, especially on protest, mga disqualifications, cancellation, nuisance candidate, ang mostly primero gyud ana antog gyud na siya i-treat sa division. The Commission election has two divisions, the first division and the second division. Kung unsay decision sa second division, once you are going to avail of the remedial measures for appeal, adto ka ma-appeal sa Commission and Bank. So adto na po na dito magulat kung kanus ay i-resolve sa Commission and Bank ang imong gi-raise nga issue nga somehow gi-challenge nimo ang decision sa usa ka division. Sa ato pa kang like parangitan kang Jonas Cortez, pwede pa rin sa makadangop sa Inbank. Well, any other party for that matter, a group for that matter, and one of it is Mayor Jonas, they can avail of the remedial measure on the filing of the appeal to the Committee in Bank or for any other matters relative to it na tanaw nila if it is grave abuse of discretion, amounting to lack of jurisdiction, di ka palit somehow to the other branch of the government to ventilate their issues being raised. Mag-isgot tawag substitution. Unsay mga pamaagi or mga proseso para dunay substitute nga mahitaw parangitan ang usa ka kandidato wala pa eleksyon namatay nagkalit pwede ba sa pulihan ang usa ka kandidato naka-file og COC gi-file ng petition for disqualification pa-disqualify siya i-cancel iyahang COC pwede ba na mapulihan ang maong kandidato? Well, actually ang substitution karon nga panahon na duha na lang kabuok no na usa on ground of disqualification o ang usa ka ground on ground of death. So kung kamatayon, ang makafile ra ana sulod sa pamilya, unya pareho apelyido. At the same time, sulod po sa partido. But sa disqualification proceeding, magdepende kini unsa nga kaso ang imo. For example, kung ang kaso nimo is disqualification on ground being a nuisance candidate, dili na entitled for substitution. O ang usapan nimo nga ground of cancellation of certificate of candidacy by reason of misrepresentation or any other matter, di mo kapulihan. Ang kapulihan ani kato mga disqualifications on ground of non-residency or kanang failure to reach the age qualification. So, nindot kay pagpasabot ng mga attorney. Palanitan ang nuisance candidate, dili pwede mapulihan. Dili kapulihan. Mag-cancelar, gumikan kayang COC, nag-misrepresentar siya. Sa iya. Oo. Ang pwede ra maka-substitute o mapulihan kandidato, katurang sayop yan residency. Ang iyang edad, or nakonbikto maka siya sa kaso nga mosubra og unong katuig at the time sa iyang mag-file sa certificate of candidacy, niya wala niya gisulti. Panglitan ako, kandidato ko, o niya, na ako'y silot gikan sa ombudsman, di pahamtangan ko perpetual disqualification, pending appeal sa Supreme Court, hindi file ko COC, niya akong gichikan dito nga, pwede pa ko makadagan, wala ko dito gisuwat ka na ako'y perpetual disqualification, pwede ba na sa attorney? Well, actually, ang naagibutang dito, nga nangutana dito kung naa ba kay kaso administratibo, civil nga pending sa korte, tribunal, administrative office for that matter. So dapat imo nang sulaton. Sulat nimo dito. Regardless kung na final na secretary na ba na siya, kaya ang gipangutahan dito
naa ba kay giatubang nga kaso sa imong kaugalingon pag-file nimo sa certificate of candidacy. O dama gani dapat isuwat O suot nimo. para mabawan. So mao na lang gitawag misrepresentation kay wala man gisuwat ito sa kuan COC. So kuan kay ni ang imuha ng kuan lang kay ni ang mga panungagan or awhang sa mga supporters nga panitan og ma-disqualify or makanselar ang COC sila mga gilabanan nga mga kandidato. Well, actually sa mga kaso nga mga disqualification procedure or mga protesta nga gisangat na dito sa Commission on Elections sa ato mga kaigsuonan labi na sa mga mabuot nga mga lungsuranon kini nga mga kasuha gisangat nato sa giingong legal nga proseso. So nagpasabot kay legal man ang proseso, hulato nato ang legal pod nga linugdangan o resolution nga desisyon nga gipakanaog sa atong buhatan para pa-implementar nato o para masabdan sa tanan ang mga issues nga nagkanta dito sa mao nga mga proseso sa mga dokumentos. Kaya nasayon ako nga kani mga protesta na akin nagrepresentar sa ilang sa mga abogado nasayon sila kung unsa ang angay buhaton para marepresentahan, maprotestahan o normal sa tanan ma-enforcear ang katungod sa matag kandidato.